Hello? Okay lang mat dito mga kumat na kayo. Hello? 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 Apa hendak nga mangag nga talaga? Ano ba nga mangag? Nagungon to'y. Kaitanangan. Nga mo yung cellphone ko. Singa, ang si signal. Hello? Hello? Hello, mayat mat dito mga kumat sika. Very clear mat dito. Apay nakapsut ba? Uno mad... Apay tudo dita? Maditi signal? Si Maiyay. Hello? Apay maditi signal? Agtutudo ba dita? Kwa, no, hanyo nga mangag nga rod, kwa, i-text ko to, ta nagpadala akti kwarta. Wait! Anak, salamat. Sikam igaham o. Ara. Namag na, hindi ko dak nga kwarta. Kaya maalita yung pawit mo. Aramaan si Mon ibukas me. Saka, notad siya, kante na ma-syok-syok, ano yung utang ko. Tatak lang nga maamuan, nga ti agas gayam ti tulang kwarta. Ara. At tinarod, salamat. Pansingsing pakangutan. Salamat. Salamat na pa siya.